Crystal Ann. Kalit mo na sa panggahi. Wala na magahi mong tilnak. Kasi last mo ka o niya, ma'am. Wala ko kay bawo mo kay mo pag uli ni Jagi ka sa eskwelahan. Guys, among gidad kalit-kalit si Cristel dari sa ospital kay kalit na sa panggahi. Wala ang sani siya guys. Yung dag ospital na ang sini na nabali. Kay gura na nisuot na bali niya. Bawa nagtaka ba itong mga kung ano itong ano ang sini na inganig porma. So arang hilak na guys kay basta ganganak na yung mga kuan guys mga na lang ako na lang may magkasakit di laman si Jah. Sa mga ginang pag-amping kay buong hilakon ra ba na imong mama. Hilakan po gani ko. Hilak na guys kay mahadlok ko siya mamatay. Hilak ko mahadlok mamatay. Hindi ako lawas. Ja, sa una lang matigig ko galit na napatay na si Bako. Hadlok ko sa mo to ning naka-Japan din sa guys kay hadlok siya mamatay siya siyang subas kasakit sa tiyan. Ano ako ning hulbot ra kog sinina. Dala na mo ko. Bali na day na sinina, abot min tug ospital bali. Sige kog ingana ni ate te ako kabuti lutate dilo ko nako. Balihok ako matiin lalo dana ko ako mga batiis murag bahay na mo to nihilak na ko. Dito ko na kuan. Ya ako po maya kani ko ganahan man tong ospital kay lagi kada tuig nila tong ospital mo to moingon ko okay ra lagi kasi madala pa naghilot kasi nahadlok ko na ko ana to nihilak na lang koy nahadlok Di man ka guys, bugat man is guys biro mura nagpapil ang gibit ang giba gidanas kasada kay pahalag nagkabali-balik ang sinilas. Basta madala man sa ospital kay ra namang puti ali jara naman ka wa na may dugo. Sa mga kadto na kang para makagarang but lagi wa ang ano kaya to no dili man pud to nervous kay murag nabuti man tanan sa ko dere kwanto kanang pasmo ko na imong kuan kay magsilpon-silpon diya man mag ya tiil man Basta- mo tanan lagi mura ko na paralyze ba salamat ka sa Ginoo guys nakauli na mi dari nahadlok lang ko ganina kuan ra kanang kinahanglan jud kuno si Jah nga ipa ultrasound ng isang tiyan kay pa ultrasound lagi mo lagi ni isang sakit nga kanang gamay rang bikil ma kuha na isang tiyan dyan higda-higda min dari guys kay na nahadlok pud ko pa mga ultrasound tambang kay tali naghanak adyo na may maka kuning mga panghipos gamit sa eskwelahan kay Sige lang man ang pag abot hiposan. man ako diri kay diretso man ko kuan na sa man ni mga ako mga Dictionary. gamit ganina kay pag lapag na ako diretso naman kusgos giga suka kasukaon naman ko gulbaan namin guys kay pag abot dari bis aralipayan naman kay na iniabot ag katong mga box nga nauwahi pag unbox namo uli lagi sa zona kay mag unbox lagi mi sa nga ang gitawagan sa alas 3 kuno kay nakuno sila yung assignment ja launa mi ja pani uli naman si ja matong nakigulit na lagi ko sa akong mga ka-groupmate kay galain na lagi akong tiyan ito ni uli na lang sa ko pasalamat yan sa naman ano ko guys kay wa jud mi pasagdi nga ko ang anak ma nisagit na jugog nak laban lang jud na kay ara naman jud siyang ituma mo tong salamat ka sa mga taga barangay kay dali po sila drive pa dong dito sa ospital so tali na jud hasta ang bana ni dagan dadto nga jud tabang sa barangay drivean pa mi dun sa katong konsehal Rigido salamat ka jud mga konsehal dia sa among barangay dari nga arang ka dali ra ka jud ma deuwan sa guys among gibuhat naman dari nga higda-higda rami kay adi salay na siguro ni paeskwelahan ugma kay murag wa ni sa maanad guys sa ijang Dili, schedule lagi sa ba ijang kay- kaon bas lisod murag samot ka lisod kay kung ugma kuan di ko muskwila A few moments later. guys, good morning ako na pini guys si Ruby Probinsyana naghangnaw nga na dyan ka luja kay walay ko kato gabi kay malagi itong nahitabo ni Cristel jawa ko nakaluto ron guys kay walay ko nakapamalingki gahapon kay mo lagi yung nahitabo lagi ni Cristel nga among gidala lagi sa emergency kay madlik lagi ko dana niya kay
kanunay naman dun na namo halos kada tuig naman namo na doon sa ospital. Ako karong tuig sugod sa pandemic nadahan na nakas kay katupod diyan kasing-kasing nga kanang enlarge lang ini diyan kasing-kasing kuno pud. Bago pa na siya guys gidana ho dako pug nagasto dadto madugli kay naining tabang na mga si Sir Mike gitabangan mi dadto ni diya kanang naining tabang na mga taga kuan po ni siya taga USA mo to yung nagpa-doktor ni diya bago pa din na namo siyang gida sa kuan. Mabitan nang giresitahan sa mga antacid mga nga kay basin kunog antacid to ni sa kasing-kasing manang mag-research sa ginawa murag acid ba nga ni sa kasakuan. Diya mo na nang ipa-ECG mag kanang ECG lagi to kanang tan-aw nung sa kuan kasing-kasing bago pa pud na sila magikuan guys mo lang ni balik na pud man mahadlok lagi siya guys ug moatake na pag sakit kay basin kunog mamatay na nali kuno siya. Mo lang nang kaguhan guys diya. Problema lagi ko ron kay kinahanglan lagi siya og ipa-ultrasound diya. Maghuwat talay kog magsweldo kang bana. Kay karon ning mularga po disni ko ron padung dumagiti kay kinahanglan na po siyang moadto dito kay ugma mag information kuno sila guys kay kanang murag practicein sila kay mag-UGT lagi sila kuno dito ma-assign sila sa dumagiti diyan man ang ihatod po na sa karon sa kasada kay kanang mularga po na si diyan namo koy gamay kita man po ijang dadon dito pamasahe ni jaw ijang panggasto pagkaon dito diyan na pa koy gamay dari na bilin kay siguro mamaligja siguro ko ugma or sa Sabado kay makababay ko bisag ginagmay mga nalam ko kita ginagmay makapalit pud ning pangkonsumo namo dari mga vitamins ni Cristel ug kanang mga tambal kay gahapon nakagasto man jud ko katong mga tambal nga kuan tambal na giresita sa doktor ah man jud gipalit kay palagi to mo sakit. Diya maghuwat pa jud ko guys nga malagi makasweldo si diyan diya. Mularga lagi ni ron hasang ihatod ron sa kalsada. So hasang ihatod guys kay padula ko no si diya. Numagati guys kay mag-UGT lagi ni si diyan diya. Na sila ikuan sa inyong buhaton nak? Ha? Mas inyong buhaton ron? Ugma. Infection ko dyan. Nagdaan na siya mga gamit kay Juan. Bye, Ile! Kanang mudi guys gawat mi og bus. Kaya magkisdaan kay Yapi dito ha. Maga Chris kuan man di man aircon halam hilak sa dagkiron. Sige bye-bye amping ha bye kanihun ng pamandad to bye-bye bye-bye na kagyo nanay series din bye na bye bye bye